Sabak ka na ako, bidili. Sabak ka ba? Dai ali diri. Sabak ka, day. Di ko alam. Dili lagi ko. Oh, dili ba ka? Sina. Ayun, Sabak, day. ba kay kon di man niya ikaw. Ikaw wa makay apil. Go ka make up Marita. Sus, pwede na Juan. Ano Kasi may problema na. Imo wa makay apil. Kasi may problema na Juan. Nagdali ko. Sige naman. Kasi nagdali. Bayar sa utang 42. Ako'y bayad, anak tanan. Ako'y bayad. 42. Pila man na? 42. Pati to bayari. Ilista sa lang ning. Ay, mao na lang. Kung nagdala kita, Di, ako lang bayad tanan. Papa. maot man ko din ha, uy. Kasi maot. Ikaw naman, ay pagiging tiguang ba? Okay, mautong sa okay, tiguang ano. Kasi uwi mo uyab ka Marita. Ayun, pangutan ng naku. Yab, maghisgo to si mo utang. Ay guys, ako'y bayad sa iyang utang. Sige, bayaran Oo, mo utang. Neng, Oh, ipalag lang kong lista. Sa akong utang po. bantay ka ha. Ako'y bayad sa iyong utang. Pagkauman, okay ra gana. Anya. Salamat ka ko, di ba? Salamat po, thank you. Ako'y bayad eh. Lista lang po kapila sa akong utang. Iba. Okay ra ganang. Kira, Okay ra. sa mga gwapa. Dayon. Dayon O di. Di ba wala naman ang utang? Pero gilista sa utang. sa utang niyo. Gilista sa... Sabot. Gilista sa... Wala ka sabot. Tungod kasi. Saka kayo. Loading kayo akong friend, no? Loading kayo. Bagong mata. Gusto ka ako ibabayad siya mga utang. O, bayad ako. Sige, ako bayad. Oh, Pagkahuman, okay na. okay na. O. Karon, Neng, Ah, paliw kong lista na nagdugang apil sa kong utang. sige. Balik man. Ay, yun o. Nasa may kasultihan Wala na. na. Wa, thank you na lang. Asa naman ka? Sabak sa diri. Ano ba Sabak ka, day. Sabak ka, day. Kay, Sa diri. sabak sa makunin mo. Sabak, daddy, day. Sabak dati. Ano ba sa bako makunin mo? Kaya nakwit naman ang utang, day. Pag makwit sa utang, Ano lang? sabak, yun ka. Di ba? Ano pa sa bakon mo ko? May masuko? Wala, mami nyo na magugo. Mo mo mong bayad sa imong utang. Ay, ano din na. Oh. Dahil mo sabak sa bana pasabot, dapat yung kang sakbana. Murag ana. Wait, sa payment. Dura, okay na na. Na, 45 rin bayad sa sabak. ang balatuhan, no? 42 tag yun. 42. 69 na ibayad. 69. Oo. 42. So, Alay mo, 69 kang bastos man ang sa numero no. ay, ayun. 96 na lang. Pwede. Ayun lang tayo. Basta. Kato tama na to. Basta. Gilista naman sa kong. Yate. Asa na magka? Malagunaw na, pag nag-vlog mo na kay Eric. Nagsiya na magka paningin utang. Why, makukutang ko, para pa ng Oh, sige. Magbayad siya daw siya utang daw. Ato asa siya babayron.